You know. Shout out ko sa ato mga kuan ha. Kanang diri lang sa side sa Ormoc. Natay bag-o na discovery guys. Amo mekaniko mo yung naggamaan ni guys. Si Erning. Ito. Una mo yung mga asiti guys nga mga way gamit. Muna ninyong buhaton no. Siya. Ito nga lang siya gas dia. Puro na naman siya sa mga kuan garo na murag na mga ma-order ani no, nang mandaan no. Pwede na po ikaw mo kuan, kung na order nimo. Karon buko ani guys na. Na siya pandre pa daw. Kuman. Da siya use oil. Wa na di kinahanglan gas-gas yung mga use oil nyo diha nga wa na gamit pwede na siya siguro. Ito siya. Painit siya dito ah. Then super buhatan ni. Nasa ikaw galing yung fan. Paandal sa pan. Kuman mo paagas po ka diri sa kuan sa imong use oil. Nasa gripo-gripo guys nga gamay. Oh. Nag-agas na siya gamay kaya tama. Murag tuo ra siya ang agas niya kana. Di guys siya kuan. Mura na ito agas niya eh. Oh, ginalang kusog-kusog pa na gamay. Depende sa kuan riya. Kana muna agas niya. Tanawang to guys. Mura na siya agas guys oh. Matanawa oh. Kuha na, nag-apoy-apoy na. Pwede siya ka mo pa-adjust sa hangin guys. Mo-adjust ka diri sa hangin oh. Dahil kagalingon niyang fan. Kuno siya. Isaksak niyo mo siya kuryente diri ah. Kumana wa na. Diretso na guys. Dagang salamat guys. Kung gusto mo order pilay imo mabuhat na ni. Pilay mo mabuhat. 2,000? Depende sa kaso. Napoy mahalon di ay. O napoy bratohon. 1.5 ni nani. 1.5 din ni nani guys. Na ko ni mahal-mahal pa ni depende sa klase. Kuan ko no 2,000. Basta ganahan mo to da. Comment lang mo sa ako page. Pwede dagan salamat guys.